Sa to sir. May control bitaw sa utok. So may nag-control si mong utok. Ako kay bawo sa Wala kay bawo. Pero makakita ka sa iingon nimo nga nag-control si mong utok. wala, pero usahay na ko makita ng usahay ka ng mga elemento nga mga karang mga itom, mga puti. Mga ganito tinuod gid. Unsa man na kanang kuan nga apat pa ka mga espiritu. Oo, nana gid. Mga kanus-apan ni siya nagsugod eh sir. Dugay-dugay naman na siya nagsugod niya. Narehab ko, ito, nawa. Kaya ako, balik na ko sa muan, balik na sa sila. Sige na, samok na ko. Sa man nila ang ihungi-hung dira nimo. Wala raw, wala raw. Wala akong sudlan niya mo, mawa ko sa akong kuan. Mawa ko sa akong una-una. O kung mo Wash out din ko. kung mo sulod sila makalimot ka na wash out ka na makalimot ka na. Oo, sila na yung dasong lawas ito. Pero makamatikod ka nga nakigibuhat. Ayun na, nagkunahon na. Oo, inighuman na. Inighuman na. Oo, inagkuman na. Nya, unsa man ni panghitabo ang kuan makatigpas man ka. Mao bitaw, mao tanang kahibulungan bitaw. Kani nga mao nga biktima, ay wa ka kabantay nga kini mao nga biktima imo na tigpasan. Kay nga na. Oo, wala. Nagkuyog mo. Ha? Nagkuyog mo na yung ba? Wala. Oo, kay bawo yun. Wala juga kay bawang yun. Di ay. So, taga-diin ra ni siya, sir. Silingan mo. Mao ipuong na, silingan ro ko namo. So, nakamata ka, sir, ka nang murag nakabalik na imong panimuot. Diin naman eh. Diin man ka ato. Diri na, pagtuog na nako. Diri nakatuog mo diri. Nakatuog ka diri. Pero sir, para lang sa katinawan lang nato diri. Kana nga magamitay baka ka ng mga illegal drugs o mainom baka ka. Oo, gamit ko. So magamit ka. Nga pila nakatuig sir. Dili one mga semana sur kapin. Siga si mana nakapin. Nya ko ano sir kanang katong hitabo to sir nga nakatigpas ka. Nakagamit ka to. Wala gyud ba nagagamit pero nikalit lang siya og sulod. Iya na o. Oo. Kalit siya sulod. I-kuan ko na sir, i-describe ko na ni kini mao nga sige sul-sul nimo nga kuan sir. Usahay ako makita anino perting dagkuha. Ilong peting dako. Anino. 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 Nya iyang mata unsa man iya mata? Na anino ra gid. Anino ra gyud siya. O di ay. Anino niya ang murag to gabon, bantay ang gabon panganod. Nya kining mao nga anino nimo sir. Magsige nagyapon siya sunod hatod karon. Dire. Wala lang ko kuan diri. Wala lang ko presensya nga bantayan nila. Katong nga di ba ni-mention ka nga imuhan na nakarehab na ka. Ba? So, nawala na gyud tong mao nga kuan nga gyapon ni dus rehab. Ako na siya nakita-an gyapon rehab. Oh, di ay. Nya unsa may ingon sa mga kuan nga staff dito sa rehab? Wala mo ko mag-isip-iskot sa dito sa. Oh, di ay. Nya karon nga naa naman kani kuan na lang ning bayaran ning kaan ning kaso nga Mga ilang pasaylo, mga ilang pasaylo. ayo pasaylo. Yan, na kay gusto masulti sa biktima sir. Pwede na niyo masulti. Ma'am, pasaylo ajo ko ma'am. Saon man. Ajo ko kilibutan gid to ma'am. Kuan na. Babae mga ikaw, lucky mga ikaw, pasaylo ajo ko. So, wajud ka kaya ikapit niya. Nya, karon sir nga, kung agaling gani, nakay tsansa nga mugawas. O adto na kay tsansa nga mugawas diri sa ato ang bilangguan. Mapalayo. Hindi na gyud ka mo balik og illegal drugs. Ano mapalayo lang sa ako sa muang kay. Naamo sa muang gud. First time din na ito, sir. Gaduha na ni. Sa una, nakapasok ka. Dunggab, mao gyapon. Sudlan gyapon gyapon ato. Nakadungga buday ka. O di ay. Nga unsa ni nga year day sir? Kung naging tuig. Niya dito igra. Niya katong incident kuan sa may nahitabo ato na priso ka ato. Piso gyapon ato. Na priso gyapon ka. Niya karon na priso na pud kabalik. Anong nakagawas mo kato sir? Na mao to ni sulod ka rehab. Oh, ipensahan mo ka to. Niya karon sir na naman gyud ka diri. Na nga kuan
nagyud ka na nabugay kay chance magbago. Naapa yun. Di mo na wag tang higayon. Mag-usab ta. Imo di na gyud ka mo balik. Di na ako kuhan. Suyot kay naagi diha na pita. Basta makasuyop ka, lagi nga na yun nga, ang hitabo yun nga, nay anino mo sunod mo. Oo na ano. O di ay, mahitabo rin akong makasuyop ka. Di bisan pag dili ko kasuyop naagi hapon. Oo, bisan lang di ka makuha. May magpalayo lang ko na mo ang balay. Malayo ka ng iyong balay. Nya, kining, natin pamilya sir, na kay anak. Na. Kasi trabaho na to sa Ronce. Wala pala eh. Kay trabaho. Dili po ka kanang baligya ay drugs. Okay. Nya, kining imuhang kahimtang karon. Kaya naguna-una ba kasi mo ang kuan, ang anak. No na, yung taong ko yun, nanam ko apo. Yan na kay ako. Naguna-una ka sila ko. Sa may mensahe nimo sa to ang mga kabumbong nga unta dili na unta makita mo ni sa uban pod. Oh, maugid na siya nagtanti. Isu juga yung ordinaryo rin mo lawas, lain mo yung control nimo, wa jud kay mahimo gid.